So mga igsuon, kining atong ebanghelyo naghisgot og kanibang sitwasyon diin ang mga tao sa panahon ni Kristo proud kay sila nga nagtan-aw sa templo nga ilang gibuhat nga gidayan-dayanan og daghan kayong mga mahalon nga bato og mga nindot kaayo nga mga halad ngadto sa Ginoo. Nya misulti dayon si Kristo nga kining tanan nga inyong nakita way usa nga ibilin ani tumpagon gining tanan. Usay maghisgot-hisgot sad ko nga kanindot sad no sa nahitabo. Libre na kuskaon, libre puy-anan, napagidaghan kayong mga halad, mga offer. Ayan ano? Kanindot sad no. Wa na koy gastuhanan kay ang mugasto ang mga tao na kanindot sad. Nya pahinomduman ni ko sa Ginoo, hinomdumin ni siya no nga way usa aning ibilin mga matay gining tanan nga naas imong atubangan. Bitaw mawa gining tanan, matapos ra gining tanan dinhis kalibutan, apil na sad ka. Mao na nga di gyud maayo nga ang atong sigihag tan-aw nga nindot mao ang binuhat og hinatag sa Ginoo. Ang nindot gyud kay natong tan-awon nga nindot gyud mao gyud ang naghatag. Ano? Unsa man ko, hinatag ko sa Ginoo nga ninyo o ako'y naghatag? Hinatag. Kamo sad, hinatag sad mo sa Ginoo nga rin ako. Labi na tong nagmanyanitag purting sayuha, naungo sa bulhoon. Di mga tog, bitaw. Salamat sa atong mga kaigsuonan nga kapaisano sa akong classmate. Katagilungsog di ay ni akong classmate nga si Father Lidio Filisarta. Iyang gidadin iyang mga kaigsuonan aron magmanyanita. Salamat, pero kamo pulos mo hinatag sa Ginoo sa madugay sa madali, mga tapos ra gyud mo. Way usa nga ibili ninyo. Nyagan ko diha malipay, nya mao na nay akong tuburan sa kalipay. Uy, inig kawagtang wa na ko'y kalipay. Di ba? Mao na nga nindot kayo nga makasabot ta unsa man ning kinabuhi nga atong gisaulog year by year, pinaagi og birthday celebration. Para nako ang kinabuhi mahimong makahuluganon basta na ay kamatayon. Ora gyud na siya. Basta na ay kamatayon ang kinabuhi mahimong makahuluganon. So ang naghatag og beauties kinabuhi dinis kalibutan mao ang kamatayon. Sawan mo, agree, disagree? Mulikay gani kas kamatayon, amawad-an sa kas kinabuhi. Di na makaka-appreciate sa kinabuhi, kay wa naman kamo ilas kamatayon. Nya magsige kag likay sa kamatayon, ang imong kinabuhi matag adlaw, mura na hinuog patay. Wa na kay kalipay. Ngano man, kay ang kinabuhi ug ang kamatayon, they are inseparable partners in this life, in the world. Nagkuyog gining duha. Iingna na imong tupad. Kanus-a ka mamatay. Og moingon gani siya, og muuna ka o kirapod. Kay mga matay magitang tanan. Nindot kay na siya nga hisgot-hisgotan dias pamilya, ang banag asawa maghinisgotay nga nusa ka mamatay dong no, nusa ka moabot ang imong kamatayon, ang imo sa kaday kanusa ka ana. Nga naman aron maka-appreciate ta nga kini ding kinabuhi dinis kalibutan, gamito nato alang sa pagpangandam sa kamatayon. Mo na siya. Kung ako karon nagmisa, ni mata kog sayo mga alas 3, aron sugaton ang magmanyanita nga mupukaw nako. Dili tungod kay gusto ko nga mahimong musayog-yog mata kay aron healthy kanunay, mag-exercise aron healthy. Dili ay.
Ni mata ko aron mangandam sa kamatayon. Kamo sad mag-exercise, mag-jogging, mag-gym, ana pagpangandam nas inyong kamatayon. Na mag-jogging yung mayo para may kong nindot ni kamatay. Lagsik ba? Kamo sang nagtrabaho, may trabaho mo pagpangandam nas kamatayon. Kamong nanimba karon, nanimba mo dili aron mutaas ang kinabuhi kung dili mangandoy nga maandam ko sa akong kamatayon. Di ba? Nya mo na rin inyong gibuhat. Ako sa doon, nag-celebrate ko sa akong birthday, aron pag-celebrate, nga hapit na ko, nahiduol na ko sa akong kamatayon. Kay kasagaran biyaros mga matay, na bias 40 ngadto sa 70 anyos. Nya ako 57 naman, di, nadyo ko tunga-tunga sa mga patyonon. Kuyog aning niang nanimba karon. Taron di ang nangamatay, ang ako ganing gibisahan gani, atong ang gahapon, kuan man gani, 29 anyos. Oh, patay na. Kani pa bang 57? Nyag magsige pa ko gunahuna nga mutaas kinabuhi, basin hinog din ako ma-enjoy sa akong kinabuhi. Nakaron unsaon man pagpangandam para sa kamatayon. Unsaon paggamit ang atong kada adlaw nga kinabuhi aron maandam tas atong kamatayon. Ato ra gyung model mao ra gyud si Kristo. Unsa may gibuhat ni Kristo para andam kaysa siyang kamatayon, ang pagtuman sa tanang sugo sa iyang amahan. Kita sad ang ato sang buhaton magsigi ra gyud tagtuman sa sugo ni Kristo, kutob sa mahimo. Pag manyanita bitaw nila karon naamon to sila gibasa nga gospel reading, makatandog baya ang unang pagbasa sa basahon sa Makabeyo kadtong usa ka inahan nga naay 7 ka anak nya gimartir sila, nya ang inahan mo'y gasigig dasig sa iyang mga anak nga pagpakamatay mo, pagpakamatay. Namatay gyud ang iyang 7 ka anak. Siya mo'y gasigig dasig. Sige dong, pakamatay. Ay gyud kahadlok, magpakamatay ta. Nya unsay gibasihan sa inahan? Ningon ang inahan, ay jud kog pangutan-ag diin kagikan. Kay wa ko kahibaw diin kagikan. Wa ko kahibaw og nganong niabot ka, nganong nisod ka sa akong sabakan. Wa ko kahibaw ana. Pero kahibaw gud to siya gud kay nagkuan man to sila gud. ang madre mingon padir wa jud ko kahibaw nganong nisod ni kami mo'y gasigig kuyog mahimo. Di ang ang iyang gipasabot ato kanang atong gibuhat sa babae o sa laki, kanang gitawag sexual act, di man gina mo bunga kun wa gyud ang Ginoo nga naghatag sa kinabuhi. Wa ginay kapuslanan, wa gyud og nakahibaw na ta ana nga wa ginay kapuslanan, di gina mo bunga kun wa gyud Ginoo. Mao tong niingon ang inahan, ay mo kahadlok nga mamatay kay ang inyong magbubuhat nga mo'y nagbuhat sa kabituunan sa adlaw sa mga bukid ug sa dagat nga di gyud mamugna og tao, maora say muuli niining inyong kinabuhi nga karon kuhaon aning ni ang mga lampingasan nga emperador. Ay sus, kadtugong iyang ikaupat nga anak nga laki nga giingon nga og di ka mo tuman sa among sugo, putlo na og di ka mo kaon aning ni ang karne kay hugaw man to nila para ang karne, mao man to ilang gitawag og blasphemous Ginoo basta mo kaon kag karne. Ingnan gud niya ang katong tigkuan niya, ingon man putlan siya siyang dila. Wa pa gani kaabot sa duol, gidawal na niya yang dila sa putlan, putlan. Okay ra jud kaayo. Kamo, putlan mo ros dila. Okay ninyo? Okay? Dili? Labaw na ko, di ko. Pero, nindot kayo, basta makasabot na taan eh. Basta makasabot na bang? Pagmata na ko karong buntag, mingaw pa kayo ang palibot, na malandong nako. Ngayon ko, Lord, wa jud ko maghunahuna nga gikan atong didto ko sa bukid nga igo ra jud ko didtong manirador og langgam, suroy-suroy atong
kakahuyan, kabanwaan. Nga karon maghigda na ko dinhi or mobangon ko sa usa ka lawak na lawak kuno sa parish priest. Nako sa una kulba kay ko magtan-aw og pari. Murag para nako mura na jud kong nakakita Ginoo. Karon demonyo ra man dayon. Ni ana jud ko sa pagkapari. Ko dakuas grasya no. Sus diha may nikanta. Diha nikanta ba? Kantahan ko. Di, pag-abli na ko, ang ako raman sa mga kuyog diri nako na, ang mga demonyo sang utro ay nangantasad. Pero baya way tayo kanang matipayon kay mi. Nako, na naman ko yung mga kuyog nga kunuhay nagmahal ba? Nagmahal, kunuhay. Di, tininood ng ilay, nagmahal gito sila nako kay doon naman dito ni apil og kanta nga. Wa gyud mo kanta ga, sige ra siya hilak. Nako unsa man ning inyo day gibuhat? Nagkanta mog patay o nagkanta mog buhi? Mura maghapit talaga ko kantahig pahulay nga dayon. Nga sige man og hilak noon. Sila naman oy gahilak, ako naman oy nagkatawa. Nya pag naog na namo dire, naog mi. And is pader manaog ta didto nako. O di lang ko manaog kay ano sing di kay importante jud kang manaog ka. Kay naaday kunoy mo manyanita sus pag abot diri nagpangitain sa asa naman tong nagmanyanita. Asa naman to. Ang kana bang kini nga maong activities nga gihanay tingali hangtod karong gabi makaingon jud ko nga di jud ko angayan. Si Siano nga natawo dito sa kahugan sa Pangdako. Si Siano nga anak ni Severo og ni Valeriana nga maglisod gani migkaog katulos usa ka adlaw nga magsigi ra gyud og pangita na mga ubing saag og mga balyakag og mga bot iapil pa usahay ang badyang og kaon halag mamaga ng bakba nga karon naanay mga tao nga maghago magdagandagan mga ay mantuhay to kay padaning padersyano nako hilasan ako Lord no hilas kaayo dili angayan pero ang naghimong angayan mao ang Ginoo mo na dili ko mo claim ani nga ako ni nga angayan ko ani kung wa ay Ginoo wa sad unta ko karon mo na kamo daig mos Ginoo aya mog daig ni Father Siano. Diri lang ihatag ang inyong mga offer, Father Siano, kay dadon ko na ngadto sa Ginoo. Di ba? Sa mailad lang. Okay na karon, perting daghanang nihalad. Karon ugma mo palit nako sa atong mga ihatag sa atong mga kaigsuonan. Nya karon sad ang ato sang kanang giandam nga pagkaon gatuom sa kog daghan ang manimba karon man sa day nanimba kayo daghan kay tagiandam nga kanang pagkaon karong buntaga hinatag nis mga tao nga mihalad ngadto sa Ginoo pinaagi nako lipay kay ko ana nya ato sa nang ipanghatag ngadto sa uban nga dili tingali gani makahunghong ngadto aning mga tao nga nanghatag nga rin ako aron ipanghatag sa mga taong tinuod nga nanginahanglan aron mudaig sad sila sa Ginoo makapasalamat sa Ginoo. In short, ang kinabuhi di ay kinahanglan gamiton nga maningkamot ta nga daygon ang Ginoo. Daygon gyud ang Ginoo pinaagi sa atong kinabuhi. Unyag magsige na kadyag pangiskis imong kilay, magsige na lang kag pakolor sa imong buhok, magsige na lang kadyag pakita-kita na imong pusod, anang imong dinhiane. Kinsa may imong gipaabot nga daygon, ang Ginoo o ikaw? Di ba? Magsige na lang kung panabong ani mga dagko kayong mga alahas niya diri, hasta magmisa ko dagko na kay glusok akong alahas. Kinsa may akong gustong daygon, ang Ginoo o ako? Depende ninyo. May kamo karon kinsa may inyong gustong daygon. Maghimo kag balay, dako kay kag balay ninduto nimo imong balay. Kinsa may imong gustong daygon, ikaw o ang Ginoo? Nya istrikto ra ba kay kamo pasod sa imong balay? Butangan kini mo dito beware of dogs. No trespassing. Kinsa may gusto nimong daygon, ang Ginoo o ikaw? Kinsa may gusto nimong tahuron, ang Ginoo o ikaw?
Muna kining mga martyrs, ang mga martyr nagpakamatay para sa Ginoo, dako kay silang nahatag na kaayuhan sa kalibutan. Ako nangandoy man sad kong mamartir. Nangandoy ko may tagdi madayon. Bitaw nindot kayo ng mamartir ta. Ngano man, gawas nga mapapas ang tanan nimong sala outright, ditso pa jud ka ngadto sa langit. Nya ang dugo sa mga martir maoy mipabaha og bunga og mipakaylap sa simbahan nga niabot dinhi sa San Vicente Ferrer. Aun sa nindapita dinhi? San Vicente, Liluan. Niabot dinhi. Tungod nas mga martir, apil na anak kani sila si San Andres Dunglak. Mao ni akong dungan pagka-martir. San Pedro Kalungsod, ngani atong kuan pag anniversary man ni atong pag Thanksgiving. Nakaron unsaon man nato aron daygon ang Ginoo kanunay. Ayaw gyud higugmaa ang hinatag sa Ginoo, labaw sa Ginoo. Hinunua, higugmaa ang Ginoo ug ampingi ang iyang mga gihatag. Subuna ko ha? Ayaw higugmaa ang Ginoo, ang mga gihatag sa Ginoo, labaw sa Ginoo, higugmaa noong Ginoo pinaagi sa pag-amping sa iyang mga hinatag. Nganong di man nimo kusion ang imong anak? Nganong di man nimo latuson ang imong anak? Nganong di man nimo yawyawan ang imong anak? Kay ampingan nimo ang hinatag sa Ginoo. Nganong imo masang latuson? Nganong imo masang kusion? Ingka akong giampingan pa der. Nya nangalarot naman ang panit ana, nanugo naman na. Amping pa ka na. Nganong di man ko magpalaygit isip asawa. Nganong di man ko mag-inom og pills. Nganong di man ko mag-aborsyon kay ampingan nako ang hinatag sa Ginoo. Ikaw niya puti naman imong daghanag anak, ampingan nako ang 15 ka buok nga hinatag sa Ginoo. Nga naman tungod lang kay ika-15 na di na makahatag og kaayuhan sa kalibutan. Magani may membro gani sa COVID nga COVID-G na pilatos la ka buok 11 ka buok nya siya mo ika-11 nya karon one of the best nya ika-11 ako ikatulo nga anak sa 5 ka managsuon. Ang tanawa lang. Nakahatag magkadautan sa kalibutan. Oy, ang uban karon 2-child policy, ang ikatulo di na makaayo. 1-child policy, ang ikaduha wa nay ayo. Galabon tas Ginoo kay abusado na kay tas tanan ug pug-on tas puganan. Adto nya ta makamatngon nga wa gid tay mahimo, pug-on ra di tas Ginoo, patyon ra gid ta ug mga matay ra gid tang tanan. Una sugod karon ampingin na ng inyong tupad kay wa ka kahibaw ugma naa pa ba na diha. Kay matod pa ni Kristo matumpag gining tanan. Kanang inyong balay ampingi. Unsaon man pag-amping ang balay? Ipaambit sa imong silingan nga way balay. Pasudlas inyong balay ang mga way balay. Kanang imong pagkaon, bugas, kwarta, ampingi na. Pinaagis pagpaambit ngadtos mga way bugas ug way kwarta. Dili kay pagsigig tigom ana hangtod na lang agup-upon unya ang imo pag yung mga sobrang pagkaon ilabay na las basurahan nga tuay daghan in taon nga gasigig ladok sa hangin nga wa gyoy sod nga pagkaon. Hilas kay ka nga magyabo og pagkaon. Tana no? Ninduta na. Istingin na ninyo. Iniguli ninyo. Di ba buwa na gyud mo'y bugas mo'y bilin? Tistingin ninyo, pasudla na tanan ninyo mga silingan nga way balay, des inyong balay, di ba? Purti ninyong aligriha. Di jud ka magmingaw karon, mingawon man ka. Og di mo uli imong bana, magsigi man kag hinuktok. Asa na katong animal, asa na jud kato kalonli nako diri. Nya dako kay imong balay, suroy-suroy ka kalonli nako diri. Pasudla ra ko na imong mga silingan nga naa sa squatter, di jud ka mahinumdom sa imong bana og hain na to. Malingaw ra jud ka.
Nya, before you know it, nakaanak na din imong bana dito sa inyong silingan, no? Jadi ra gyud ka mag-uol kay ngano man naanad naman sa nga daghang tao sa inyong balay. Apil ang anak sa imong bana. Welcome. Anak sa mga panuay ngari. Ngari na mo. Pero bisan pa mag-anak ni sa panuay, gasa nis Ginoo kay naa ni kinabuhi. Ang gahimo lang ani nahimong panuay. Pero di gyapon ka masuko. Nya kay di naman ka masuko, mahisama na ka sa usa ka martir. Martir. Ang martir gidagmalan sa iyang isig katao pero wa masuko, miantos hangtod mamatay. Gani midayeg pa siya sa Ginoo nga gipadad-an siya mga tao nga mopatay niya isip martir. Nagpasalamat oy. Ingna na imong bana nga dukiro ka istanan. Salamat dong. Salamat gyud kaayo. Kay nahimo gyud kang channel of life to our neighbors. Di ba? Nawa mo ka, G. Na siya. Kaysa magsigi kag kasaba niya. O kining tanan mahitabo lang kung mo appreciate ta sa kamatayon nga mobiya ra ta dinhi, pero ang nindot ay inigbiya nato ang mga tao maghandom sa kaayos Ginoo tungod nato. Sama ni Bishop Chupilo Camumot, sama ni San Vicente Ferrer, sama ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, naghandom ta sa kaayos Ginoo pinaagi ani mga tawhana. Ug mamatay ko karong gabi ambot maghandom baka mos kaayos Ginoo tungod kay naagi dinhi si Father Siano. Ug magsigi mong ingon, salamat Lord, wa na gid in town diri. Salamat in town. Or magsige mo ingon, salamat Ginoo nga gipahapit gito nimo diri sa Father Siano, una pa nimo gipasaka diha sa impierno. Gipasaka diha sa langit, no? Inana, kamo sa kuno, mawa mo sa inyong silingan, makapasalamat kang inyong silingan tungod sa inyong pagkasilingan niya. Makapasalamat. O magsigig handong nga kanus man ni mamatay ning buang-buang perti man ning kuana maldita ha. Ana, perti man ning igihana. Kana kang inyo rong mga sigkatao nga nangutang ninyo. Karon tuiga makapasalamat ka sila sa Ginoo tungod kay kamo maoy iyang nautangan. Makapasalamat dili. Depende ninyo. Sige, manindog na ta.